Magsadya sa Ginoo ang tanan, siya ang gamhan ng Amahan. Magsimba ta karon malipayon, simbahon ta ang Ginoo siya ang atong bagbalaan. sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. May igsoon, may buntag ng tanan o niya kita naanda na tong santos nga misa aros pag-ampo sa katilingban nga wa mo simba usab o kita may naning kamot paghimaya sa Dios, pagpasalamat. Ano kita mandam pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa way paglibot isugilon ko sa iyong gamay. Kining alaot, misalig lamang sa kaayo. Huwag tangan na ang among kasalanan ug ang kaluwasan nga kung gipaabot ipadalaog mo. kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantayi ay mong banay. Ganinin na ning kamot gayon sa pagsimba kanimo. Sa walay hunong nimong gugma, liguna kanunay, sa imong panalipod kami nga nakasalig lamang sa among paglaom sa kalipay sa langit. Kiniamong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hari aban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos nga santos kang turan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan didto sa Jerusalem ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay, ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay sa katigulangan sa katawhan sa Israel. Aron ilang dadon didto sa syudad ni David nga mao ang Sion, nga sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Israel, miadto kang Hari Solomon sa pangilin sa balong-balong sa bulan sa itanim, nga mao ang ikapitong bulan. Ug mianha usab ang tanang kadagkuan sa Israel, o giyayungan sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan. Gidala nila kini ang tolda nga tagbuanan ug ang mga sagradong galamiton nga diha sa tolda nga tagbuanan.
gidala kini sa mga pari ug sa mga Libeta. Si Hari Solomon ug ang mga Israelita nagkatigom diha sa tubangan sa sudlanan sa kasabutan ug naghalad silag mga karnero ug mga baka nga dili maihap tungod sa kadaghan. Unya gidala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butanganan niini didto sa labing balaang dapit sa templo ilalom sa mga pako sa keruben. Gipandungan sa mga pako sa keruben ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini. Walay sulod ang sudlanan gawa sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moises niini didto sa bukid sa Sinai diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto. Sa pagula sa mga pari gikan sa balaang dapit, may panganod nga milukop sa templo sa Ginoo ug tungod niini ang mga pari naglisod sa pagpadayon sa ilang buluhaton kayang templo na puno man sa himaya sa Ginoo. Unya nagampo si Solomon. Gipahimutang mo Ginoo ang adlaw diha sa kalangitan. Apan anaa ka magpuyo sa mga panganod ug sa mangitngit nga dapit. Nakatukod ako alang kanimo ug usa ka matahom nga balay. Dapit nga sarang mo kapuy-an hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Ania nakadungog kami niini dito sa Efrata. Hikaplaga namo kini sa kaumahan sa diaan. Manulod kita ngadto sa iyang puloy anan. Managsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tiil. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayan. Padayon o Ginoo ngadto sa imong pahulayanan. Ikaw ug ang arka sa imong kahalangdon. Magsulob unta ang imong kaparian sa katarong. Magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo. Tungod kang David imong sulugoon, ayaw isalikuay ang pangaliya sa imong dinihugan. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan.
kaluwasan, dalaygon siya, labaw sa kanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manakan ninyo. Nasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Sumiyaon ikaw, Ginoo. Mitabok sila sa lanaw o midunggo sa Genesaret. O gihigot nila ang ilang mga sakayan sa pagluwan na nila. Naunhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa milagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay o gidala ngadto kang Jesus. Ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan Manila bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kabungturan, sa kaumahan, dadon nila ang mga tao. Ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan na kiluoy sila nga ang ilang mga masakiton pandungan bisan lamang sa sakit sa sidsid sa iyang biste o nangayo ang tanan nga nakaikap ni kaniya. Ang Santos nga Ebanghelyo sa Ginoo. Daygan ka, Kristo. Sawa pa ang gitawag na to Santos nga Eucharistia nga gitukod ni Kristo. Iyang gipasiuna ang pag-ayo sa mga lawas sa tao. O kini gihangop o kini nahimo siyang popular. Niining iyang gibuhat. So daghan gid kayo mga tao nga mudangop kaniya kay gusto maayo sa ilang lawas. Apan dili gid ni mao ang katuyuan ni Kristo. Ang katuyuan ni Kristo mao gyud ang pagluwas sa kalagnong kinabuhi sa tao. Mao ni nga iyang gitukod ang Santos nga Eucharistia nga kini dawaton sa uban
nga kini usahay di dawaton ug daghang kontrobersyal nga mitubo nining maong santos nga misa. Apan o gusto lang ka maayo, why question sa imong kagustuhan. Apan sa Eucharistia na anha na mahimong kontrobersyal. Ha? Ang Eucharistia, mingon ta, spiritual healing mana. Naamang Ginoo ana. Pan nagkadaiya ta o stand. May tungon ini, mo nang kadaiya sab ang kining pagtanaw sa relihiyon. Nakadiya po natong baruganan. Unsa gid ka ang eksakto? Unsa gid ka ang naa sa santos nga Eucharistia? Kay usahay kining santos nga Eucharistia tambungan sa mga tiguang, tambungan sa mga babae. Apan kung boto naon sa uban, di kan makaayo na to. Apan kung nakakita na kung pagtuo nga ang atong mga kasakitan, ang atoang mga gitaon nato kahawang, ang atong gitaon nato kagaan sa kinabuhi, atong makabot diha sa santos nga Eucharistia. Mo na nga lisod kita pag-reconcile. Ha? Sa lawas ug sa kalag. Apan ang lawas nga bation nato nanginahanglan dayog tambal. Apan ang Eucharistia dito na mo bayad sa doktor. Dito na, di na ta mo gasto. Oh. Susama kini sa mga Bisaya nga doktor. Nga di ka mo gasto. Donasyon lang ang ihatag nimo. Kung kita makakaplag sa espirituhanon nga gasa sa Eucharistia, mamaayo ta. Kaya naa si Kristo. Sinaot pa ta nga makalawam atong pagsabot ni ining santos nga Eucharistia nga makahatag og kaayuhan sa ato ang kinabuhi. Magampo kita ngadto sa katawhan na nagtinguha nga ayuhon ang tanang niyang tao. Sila nga midangop na kaniya diha sa mga panginanglan dili gyud siya sa likway.
diha sa paglaom, mudangop kita kaniya sa pag-ingon. Mapangurong Diyos, dungga kami. Mapangurong Diyos, dungga kami. Nga isip simbahan, ablihan nato ang atong kasing-kasing ngadto sa mga panginahanglan sa uban, ug sa ingon mapaambit nato ang gugma sa Dios ngadto sa matag usa. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Diyos, dungga kami. Nga magbudlay kitang tanan alang sa hustisya ug tawhanong dignidad. Labi na alang kanila nga gibiyaan sa katilingban, lakip na ang mga huyang ug ang mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Diyos, dungga kami. Nga isip katilingban, suportahan ug ituboy nato ang usag-usa. Uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Diyos, dungga kami. Nga sila nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakaplag og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Diyos, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga halandong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Diyos, dungga kami. Nga ang mga matuhong nangamatay na, makaangkon sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Diyos, dungga kami. Magkagagahong mga amahan, patalingugi ang mga pag-ampo o himua ang among magkasing-gasing andam sa pagdawat o sa pagpakabana alang sa nanginahanglan ng mga kaigsuunan sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Pagdagon ka Diyos, amahang langit na, hinggasan mo, mga masalaitin, ang panubido, nga abot sa yuta, ginabang Daigon ikaw ng Diyos, tangalibutan kami sa mga tago. Nadato makinamgalad ka ni mga panngabot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, may makiningkalanon sa kinabuhian ng sa mga sala na mo igabayad ang lawas dugo ni Jesus. Daigon ikaw ng Diyos, tangalibutan. Kay kan sa mga tao daw. Ihalat sa krus. Maison pagampo kamo, aron ang inyo, ang akong sakripisyo, dawaton sa Diyos nga mahal, nga magkagagahom sa katanan. Duwaton ka sa Ginoo kang sakripisyo gikan sa mga kamor. Alang sa pagdaig pagmaya sa ngalan. Alang sa pagpuslanan sa dibok ng santos na simbahan. O Ginoong Diyos, naghimo ikaw ni ng panubino nga hinabang sa among kahuyang itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Asan ka na? ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ang mga bayan ng Diyos na Salamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga mahan Dios kung tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit kay mong gibuhat ang tao
tungod sa kaayo, ug imo siyang gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Gawit kami sa maong awit sa pagdahay. Duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa mga walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, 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 Ginoo Diyos sa kagahuman, pulo ang langit o giyota Sa imong Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos kini ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ay mo Espiritu ang pagsantos nining mga gasa. Armay mo kinialang kanamo ang lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha si Jesus ug pan, pasalamat kanimo, mipikas, umihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an umiingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas ngitugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon kuha si Jesus sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Humihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an umiingon. Dawata kini o Panginom kamong tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryos pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Ano paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat mi kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usama mo maigsong nga matay, malaong mo nga mabanas lang tanan nga matay. Diya sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan mo ang kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ay nahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles at ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatangan kanimo makagagahom nga mahan, des kay usa sa Espiritu Santo. Ang tanan mo kong himaya, hangtod sa kangturan, mag-usa tabagampo samahan sa langit, kami ito na itong apulong gitudlo sa itong manunupos. Amahan namo na sa langit. Pagdayon mo ngalan, mabot ka na mo ang maging harian. Matungman mo ang pagbugot ng siyo, tagayin mo sa langit. Ang kalamanan mo sa matagan nila, yatag ka na mo karong aglawa. Isilaw kami sa mga sala, ina nagpasaylo kami sa nakasalatan namin. Dili mo kami tugian sa kanulay, inanualas sa kami sa dautan. Mga imagani mo Ginoo, nga kami luwason sa tanang dautan at ang imisa kalinaw ni panahon na ang tinabangan sa mga kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok sa tanang paabot ming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunupos. Kay mo man ginharian, ang gawang kang humaya, ang tubos ka ang tora. Ginoong Jesucristo, ningon kasi mga apostoles ang kalinaw, bilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kung nilang pagsalig sa mong simbahan. O sibo sa mong kabubuton, tagi kami sa mong kalinaw kay usa. Kang abuig hari ang tuskang turan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Minsan ka ninyo. Ipakita ta ang pag-iniksunay. Kordero sa Diyos, nguwag kang sa kalibutan. Kaliigan. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaliigan. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, pagi kami sa kalibutan. Muni si Kristo ang Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masala sa kalibutan, bulahan nga kita gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Inuwi ko ang ayaw, kalawat kami mo, kung Panginoon lamang ang mamaya ako. Lawas o dugo ni Kristo, mag-amping ka na ako sa kinabuhing dayon. Ay, sukod man ang pagmahal, galang ka nato, ipakita mo ang kabata, yun walay gahon sa pagbugnaw ni Anang dakong galayon. Hidodo asiyang miraong ug sa kamatayon nakabun tug kung sudong mundong pagbahal galang kalibog ipakita ko halong siya pagahisgutan kay ginisidupon.
Lakining kasing-kasing ko sa dugma alang galibon. Magampo kita. O Diyos, nagbuot ikaw nga managambit kami sa sakapan o sa kabino. Itugod ka namo nga hiniusa diha kang Kristo nga magmalipayon kami nga magpagbuhat sa kaluwasan alang sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. The angel of the Lord declared unto Mary, Conceived upon the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Behold the handmaid of the Lord. Time to me, good and very well. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour And the Word was made of flesh. death. Among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Pray for us, O most holy Mother of God. That we may be made worthy. Let us pray. Pour forth, beseech you, Lord, the grace into our hearts, that with the incarnation of Christ, thy Son, was made, and by the message of an angel, may be passion cross. Resurrection. To the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Resurrection. Means now and ever shall be. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Resurrection begins now and ever shall be. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Resurrection begins now and ever shall be. Without end. Ang Ginoo manakan ninyo, Nasa tanan. malangin ninyo ang Diyos, nga magahom sa tanan, Amahan, o Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tandaan ka na surat, tandaan ka tawhan, hatagin mo o pagdagit ang Diyos kaya ang iyang gugma o kaluoy alang kanato Salamat o may buntag.